Okay, class. Good morning. Good morning, sir. Ti lesson tayo ita ket arts. Nag-drawing kayo. Okay, bring out your art materials. Nag-drawing kayo, itibaka nga mangmangan. Okay? Sige. 3 minutes. Malpasyo etan. 3 minutes. Sige. Kasano nga tati pa nag-drawing ko? Jakmat amot ang drawing tibaka. Makamutan. Class, 3 minutes is done. Pass your papers. Come on. Okay. Oh, Juan. Apa nga kastiti drawing mo? Di ba yung makat nga baka mga tiro o payawan mo ti baka na. Daa sir. Baka nga mangan sir. Kita akman sir. Ang pena ka ti oras mo sir. Oras kit. 11:30 ah. Ay kat mapanan sir na eh. Data initon sir 11:30 ko nam sir. Kat data rin na sir na eh. Ay, kat na pa naglinong sir, napsuk siguro, daw pa yan. Sumot lang nga sir nga, timalaw na.